Naupaw. Ano yung ito? Video ka? Come here. Help your ligo. Nagliligo. Tikibat. Wala na dahil. Tikibat yung water. Your water. Your water is very hot. Hot. Sino na? Wala tubig na. Water na lang. Because init. Init ito. Okay. Bye. Bye. Ano na? Kami ah. Oh. Aw. Kapitan, agad. Apa? Yeah. Ingat tayo na pala. Ano na, tingda, ano man. Wala na. Pangalan mo na. Dili. Ha? Sabihan mo po. Bye. Gani? Iso sa gasublay suod man ni. Ang gyapon kay naisudot lay gyapon. Kaya na napisod. Gasa niya na. Pika sa ipad. I introduce you my nanay. Ano ba? May sakit kasi yung nanay namin. Agay. Agay, sorry po. Hindi sinasadya. Easy. Namin po. Ma'am. Panoroy meron, magwad may init. Namin ko pa video sa iyo. Is na namin. Be? Ano yung mong nanay nga? The best nanay in the world. Hindi ko siya. Kuan. Bukit. Alaga namin. Ang ano gwapa maitok. Ito ko kayo. Kana white. Ano piniburot. Hinakay. Oto na. At mo. Ito na. Paano pa? Buwad-buwad na tagilid. Suroy-suroy. Sa isko na po ginagawa. Ihi na lang. Dayapel bitaw. Ginabi. Oh. 1, 2, 3. Ilipit ko eh. Kamu na po ihapon. Kaya ilipit ko eh, man. Kita dalis ka. Hindi magigingyasan. Ito na naikawas.
Ang kamuti ka.